Straight to the point. Now, arita mga kigalaan sa atong Complaint and Action Center, mga higala, ka importante kay ni mga sukitig paminaw. Dunay problema. Nagpatabang nato gumikan ining Facebook mga kaigsunan nga gihack. Lain na ang nagdala mga sukitig paminaw ining iyang Facebook. Ang problema ini kay mag-chat-chat o mag-chat-chat mga higala, mag-post-post o mga dili maayo. Kanago imong Facebook unya mo na imongan nya lain ang nagda nya mag-chat-chat dinagkuan kuyaw na. Di na lali mga sukitig paminaw nga na ay yun ana. So ato ni tagay pagtagad mo ni ang iyang kaso mga higala arita sa tong Complaint and Action Center. Okay, names? Unsa na malang ang akong isuporta sa akong pamilya nga kalit man kong gitangtang sa trabaho. Singot og kahago ang akong gipatuog dedikasyon sa trabaho isip pagtutudlo. Apan sa usalang kapag pabilog, nawagtang ang akong tinigom tungod aning investment scam. Nabanggaan kong pribadong sakyanan. Sa galastuhan sa akong pagpa-ospital, gisadsaaran lang ko nga tabangan sa ospital bill og mga tambal. Apan karon, wa ko atimana sa nakabangga, magduha ka buwan na. Asa ko sumbong? Kinsay akong kadangpan? Way mo daw kung way magpadaw-daw. Kinsay madalipod kanimo sa higayon nga ikaw na biktima sa inustisya, pangabuso, padaw-daog sa mga tao nga malapason ug malupigon. DYHP in action! Mga yangungo nga watag na sa gobyerno o mga reklamo nga wa hatagig aksyon sa mga hingtungdang ahensya. DYHP in action! Maghatag og kahigayunan sa matag habig nga mapadangat ang reklamo ug tubag sa mga personalidad o buhatan nga gireklamo. DYHP in action! Serbisyo publiko na sincero. DYHP in action! Straight to the point. Alas 9:28 na, arita mahigala sa atong Complaint and Action Center sa DYHPRM in Cebu. O niya, ang atong tagapagtagad karon mahigala ning usa ka problema nga makarelate siguro ang halos tanan aniron. Ato kauban mahigala sa kasamang RV Biloso o karong butaga o kini ato mga complainants. Kasamang RV may buntag. Yes, may buntag kasama Attorney Rufil ingon man sa ato mga suking tigpaminaw ani ana sa taylain nga complainant kasama Attorney Rufil si Ma'am Samantha Lee Aquino, kauban niya ang iyahang amiga si Leones Dayan Misa. Taga panadtaran ni sila kasamang Attorney Rufil unya usa sa nahimong hinungdan mao nang nidangop sila dinhi sa DYHP RMN Cebu tungod kay moabot na sa unom ka tuig kasama Attorney Rufil mao ning iyang problema nga adunay poster kasama Attorney Rufil nga kibali nagsuno sa iyahang Facebook unya diha magpost og mga malaway og ni dili lang kanang malaway nga mga pulong kasama Attorney Rufil niabot na yun siya to the extent nga ngadto na sa pag-message sa iyang mga kaila, sa iyang pamilya, sa iyahang mga maestra nga nakadaot na sa iyahang kaugalingon kasama Attorney Rufil unya gani doon na sad tay gihimong advised sa iyaha nga sa pagkakaron mahimong ang communication lines niya mahimong kanang limited lang una kasama Attorney Rufil. Unya dinhi nidangop siya nato kasama Attorney Rufil aron nga maklaro sad ang iyahang pangan nga dili ni siya mao ang nagpost ni anang malaway nga mga butang diha sa social media. Okay, so pagtagad mga kigalaan, yaman tayo gi-entertain ron. Kalit na si Mayor Mike Lama og Ariron. Di pa na to ma-entertain kay ato sang kunan sa dito dong. Dai. O dai ken ikaw sa bahala dai kay kana na ang daghan man tag mga bisita pud dire. Good morning former Mayor Mike Lama. Andi mga higarin tunga dire. Okay. Naman tayo mga na-schedule po niya mga kuansad. Timingan mga higala ha. Okay, so atong unahon ni mga sukitig paminaw. So kini Inday RV, ang nitabo ani niya. Unsa man ni? Kini si Samantha no, atong pagtagad karon. Kay di ba ilalim na imong Facebook nya lain ang nagda sa imong Facebook. Sus Ginoo ko. Ang atong gud ana, lain ang magda ang mahitabo mo na basin niya hinuon og kanang daghang mga kuno maglaway nga mga kuan ang uban mo basi mo solicit ba og kwarta o uban pa no pero kini iya lahi niya kay mga mag-post man ng mga malaway. Yes, okay. So okay, so kauban ni Samantha si kisa to name nimo? Leones. Okay, sige. Samantha istoryahe ko no be unsa man ni kini imong Facebook ikaw man gihimo pa primero ani? Dili attorney kanang gihimuan jud ko kaugalingon nga Facebook. Gihimuan ka? Gihimuan jud ko attorney gigamit ako ngan og picture.
para magchat-chat og mga binastos ng mga maestra, kailan ako, mga estudyante dito sa eskwelahan sa CTU. So ikaw kay kining Facebook na uso naman guni ron. Nauso naman kining Facebook no, nya apitanan na maging mga Facebook. Nakahimo kag Facebook nimo or wala? Naghimo jud kog ako ang kaugalingon attorney niya. Mm. Ni-advise man to among instructor attorney ba, nag-college naman ko. Ana siya nga mas nindot inday nga mo avoid na lang daw ko sa social media. Para murag ako na lang mag-adjust attorney ba, so gibuhat na nako pero sa bisag nag-adjust pa ko attorney pero ngano ang poster nakabalo man sa sitwasyon sa kanang eskwelahan na mo, sa section na mo, unsay panghitabo kabaw jud siya attorney. Sa laktod nga pag-istorya wala na kay imong Facebook nga imong kaugalingon. Wala na. attorney. So kining usa originally kani mong Facebook dili gyud ning imo. Gihimuan lang ka imong ibutang nga picture ng imong picture. Inana. Yes, attorney. Imongan. Mm. Biha no? Okay, ato ipakita ko na ba? Ato ipakita ng iyang screenshot mga kaigalan. Kani ba ang mga tao ba? Kani mo ni? Mo na ang kani? account na iyang gigamit attorney. Morning account. Be ato ko nung freeze ko no. Ikuan ko no. Sige, ikuan ko no. So mo ni siya. So Samantha Lee Aquino may gibutang. Yes, attorney. Pero kini nga Facebook page dili ni imo. Kini nga Dili. Facebook account dili ni imo. Dili attorney. Okay. Kuyawan ni Albino. Yes, mo na kasama Attorney Rufil, naasad tay physical evidences din higi print man niya kasama Attorney Rufil unya ang uban nga mga evidences kasama Attorney Rufil dili lang nato ipakita sa ato ang online tungod kay grabe gyud ka malaway kasama Attorney Rufil unya gani dunay mga messages nga paambit ngadto sa mga maestra kasama Attorney Rufil nga kana bang malaway gyud kasama Attorney Rufil. Malaway gyud. Oo. Nga mag-talk na og kanang personal nga intimate nga mga kuan kasama Attorney Rufil, mga messages kasama Attorney Rufil. So kini naka-take toll ni sa iyahang mental health kasama Attorney Rufil. Tinuod. Gani affected ang iyahang pag-eskwela, ingon man ang iyahang moral isip usa ka estudyante kasama Attorney Rufil nga musud siya sa ilang klase unya nahibaw ang iyahang mga classmates nga dunay in-ana nga Facebook kasama Attorney Rufil nga ni damage sa iyahang kaugalingon nga personalidad. So at least mas mayo nga ato ning na bloat up sa kahanginan kining Facebook nga account nga na Samantha, ikaw sa kuno ding Samantha amando. Katong usa dong katong maklaro dong. Kani ang kana mo ni siya kuan asa man iyang Facebook gyud nga kanang kuan. Kana mo ni siya, mo gini. Okay, Samantha Lee Aquino. So kining Samantha Lee Aquino dili tinuod ni fake ni nga kuan dili ang tinuod nga Samantha Lee Aquino dili mo itag-iya ini nga Facebook account. Yes, So aron maklaro na to. No, gawas nga ato ning ipa-check in the LB aron maklaro na daan nga dili na imo nga Facebook account. Kubiha no? Mao na siya kasama Attorney Rufil nga usa sad sa bantayanan gani kita diri sa DYHP RMN Cebu sa imuha sad kabahin kasama Attorney Yeah, mao Rufil gyud. naasad tay gihimo nga verification sa tanan nga mga pages nga atong i-release diha sa social media kasama Attorney Rufil to make sure nga ang kaning ato ang mga social media accounts verified ni siya ug makasalig mo nga kaning nagupot ni ining mga accounts kami gyud or Ako- si Attorney Rufil. Ako ipaklaro ha, naba ko ikuan names. Kani nga Facebook ako i-relate na lang sa ako ha. Kay naay naghimo-himo daghan ba ikaw inig search mo sa kungan daghan kay Rufil Banyok. Daghan kayo, no? Daghan kayo. But kini nga Facebook kini nga Facebook account na naay blue check. Mo ni akong Facebook FB page. Katong uban daghan po'y ganahan maghimo-himo nako. Ambot unsaon nila ngano maghimo-himo sila. Ang akong kakuyawan basi gamiton sa kwan kay nitabo po sa una pabaya nga nagsuwat ba ko sa NBI ana kay di man kay ko mahilig og Facebook. Nagsuwat ko kay dunay naghimo na kog Facebook nya mangomentaryo. Ang akong kuanan ako responsible ko sa akong komentaryo. Walay problema. Ug once mangomentaryo ko bisag hard hitting akong komentaryo walay problema na basagikan ako. Pero kanang naghimog Facebook page, naghimog Facebook account unya paghimo karon nangomentaryo mga politiko nga dili gikan ako. Nya ako mga politiko ari masuko nako in the LB. Di ba? So, nya ang pait pa gid ana kung mag-solicit og kwarta. Ako pa mapasangin lang nga ng kwarta ko. So muna nga sa tanan nga namina nako ako lang ning pahimuslan sad kining maong pahitabo karon. Kini nga akong gipakita ron mao ni ang akong FB page. Attorney Rufil Fernandez Banyok na naay blue check. Okay, mao ni siya ang ako nga FB page. Kay kapila na ko naghimo sa og FB page wa pay blue check in the LB. Katong first ako nga FB page na wagtang di nako
di na ko maka-access. Ikaduha sad nga FB page naghanan tatong mga followers nawagtang na sad kini ikatulo na ni. Grabe ang cyber, no? Inana kalawom ang ato ang cyber security problem kasamang Attorney Rufil mo na nga hinungdan nga mas maayo sad nga tan-awon ni sa atong government kasama Attorney Rufil paligunon ang ato ang mga balaod to protect us sa ato ang social media accounts. Hinungdan nga ang ato sang pahibaw diha sa publiko ang atong abiso kasama Attorney Rufil nga dili gyud mo tuo ni anang tanan nga anaa diha sa social media. Kay mahimo man kasama Attorney Rufil nga example ako or si Ma'am Ken ang atong mga kaubanan diri bisan sa imo kasama Attorney Rufil maghimo-himo og lain nga mga Facebook accounts unya may lang lagi kung verse diha ang ibutang kasama Attorney Rufil madara gid natog tulon pero og susama ni ini kasama Attorney Rufil kani atong mga giguptan karon nga mga files nga damaging gyud kaayo siya kasama Attorney Rufil labi na babay no kasama Attorney Rufil so mo na inana ka grabe og kalaw mga atong problema which kinahanglan sa gyud nga paligunon bisan pa sa atong cybercrime unit ang ilahang mga equipment aron nga matrace ang kining mga personal hackers kasama Attorney Rufil. Kana kung akong FB page sandaan ha, ako ginang FB page kana na ay blue check nya mo kuan ko buntag ana kay ni kabuntag ba nga may buntag sa tanan na ako na mag-post mo ko mga Bible verse ako sad na unya natin mga ipapost uban ana pero katong usa nga naghimo-himo sad gi-report naman to namo mo post sa may buntag may adlaw Sabado ko matay mo rasag ako ay ako mga kanan na basi mga komentaryo ba nya basi ma-mislead bitang uban nya basi mga donation na maingon na nangwarta ta Jesus Ginoo ko. Kining iya kay babae man siya mas ang worst ini kay babae niingon nga sa to birthday nako sex ta karon. Yagi ko lang ni katawa mga higala pero kini bantayan na ni makarelate ba tantanan ani in the LB. Tinuod yun na kasama Attorney Rufil unya kana bang pwede sad man gani kasama Attorney Rufil nga ang kanang ang mga pictures din ha sa online nga kanang public ang pictures kasama Attorney Rufil mahimo sad na siyang gamiton AI i-edit kasama Attorney Rufil. Rubiha, no? Oo gani sa nahimong example ni ana si Cebu Governor Pamela Barrecuatro kadtong insinya nga kaso kasama Attorney Rufil nga nahimong AI ang giingon nga nahimong labas sa maong picture kasama Attorney Rufil atol sa iyahang birthday celebration nga nahimong picture lang unya gihatag butangan siya og vest. So, okay, pwede mo kuno grabe karon ng panahon god. Bisa gani ka kalas names kay kamao gani daw ko gani nga butangan Rufil Banyo ka picture niya butangan na himo kang kuan. Himo kang Superman. Superman pwede. Himo ka nga kanang membro ka sa 82nd Airborne Division pwede. Nya himo ka nga sundalo ka sa ilan pwede po. Ato ni agi katawa mahigala pero ang kini seryoso ning iya kay naamay mga binastos. Pero at least ang imong mga di po imposible sa kayo estudyante ka karon estudyante mo sa Si Tio. si Tio no si Tio Naga San Fernando. San Fernando Yes, kaya naman si attorney. Tio Naga no napoy si Tio San Fernando Yes, attorney. unsa na mo mong year Second year attorney. second year kamon duha okay pero imposible sa siguro kaayo i-post pa gyud in public nga mga binastos. So imong mga classmates siguro makakita o imong mga teachers pakingon sana nga dili na ikaw unsa man gipatawag ka sa mga teacher ani unsa man ning kuan nga Ipatawag ko attorney dili lang kay kausa kaduha kundi katulo jud. oo Ang ikatulog katunang uban akong ginikanan giganahan sila makigtabi lagi. oo Kay tungod daghan naman ni reklamo attorney daghan lagi kay siya gipang chatan lagi mga estudyante niya mga maestra niya. Katon niya na mong maestra attorney gichatan siya burikat bahugite dugayan sus, ni Ginoo ko, mamatay nausa. damoy. so mo na ikaw mapasinginlan kuya no so ang iyang messenger ang iyang Facebook ay imong Facebook mag-post siya dito in public plus kagamit pa siya sa messenger kuno hay nga imong ana na nya mo chat siya Nya besides that ana attorney muchat siya sa mga laki mo ana siya oh sexta. sige lang oh basta kay mo na kay murag kuan kay paminawon sad Lagi. oh, kini ba Naway jud kay attorney. medyo gani dili kayo gani bastos ko sexta na murag sa in English pero gimo bisayon ka na mga gibutan kita bastusa ato lagi likay-likayan lang gamay mahigala pero mo gani ka matuuran pero ako lang gikuan gamay ang atong kuan na day kay tungod on the air magudtan nya damo tay atong mga lagda sad sa pang broadcast ba mo nang di na lang basahon day RV rubihan pa ka bastusa ba ning ilang mga tiyan mo na di man kana unsa ni be kani mo ni mga kuan hay man to mga binastos man oh di bisan pa man
dili man itom sama nimo og kwan sa ni. So di apay lain. Napagi mag-send og mga pictures kasama Attorney Rufil. Oh, hay man. Uy, napay yung mga suskapihan ng mga pictures. Hasta mga pictures sindan pag yun. Grabe ha, eh. Binuang na gining kuan na mga kagalaan. Oo. Gawas ni ana kasamang Attorney Rufil, usasad sa nahimong problema nila ang kana bang nag-send ngadto sa ilaha through kaning mga shopping apps kasama Attorney Rufil. Kana pod, problema nako pod. Okay. Kay gawas ana nga mo ingon kag binastos at least announce sa turon nga kining maong Facebook page Samantha Lee Aquino dili kini ang estudyante sa sitio dili tinuod nga iyang account lahi nagdaan na. Yes, attorney. No? Ato ipa-check pod kung kinsa nagdaan ay para masakpan ning udi pata undi may balikason. Kini mga tawo nga maghimo-himo bitag Facebook bitaw nga sa lain bitaw in the RB. Mga may batasa no. Gamit sa mga nya kwan. So kini ni ang at least nahibaw-an to ron nga Samantha Lee Aquino dili ni kwan. Kay tiaw mo na mag pagkabastusa ra ba ni iya mga gipamutang dilo, nya manghagit pa og mga sex, no? Yes, attorney. Na gawas ana in the RB na pag ang usa ni makagasto ka kay most order pod mga kagalaan sa Shopee. Kana yun kasama Attorney Rufil. Shopee ug Lazada ra ba? Bino ang gini duda ko ini naara ni kailaran ni ninyo. O within the circle ra sa to in the RB. Ang nahimong produkto nga gi-deliver ngadto sa ilahang balay kasama Attorney Rufil ni matotal ni siya og 7,000 pesos. Gani dili lang siya ang nakasinati ana, ang iya pong suod nga amiga kasama Attorney Rufil nga gipangsendan pod sila og mga produkto unya wa man sila nag-order so ila na lang gipa-return to seller kasama Attorney Rufil. Actually, na naman ko tayo ining cybercrime kuha na tugod niya kining SIMPAC Legislation Act. Kay ug palitan ani nag-order gamit ni mga kuan gyud. Ano ka no? Sis Ginoo ko. So unsa man hitabo adto? Pag order unsa nagpa-deliver no doon na deliver sa inyo og kanang parcel? Yes, Oh, attorney. gito, Jud attorney kanang Sunday to last Sunday kanang nabong na lagi misa kung gini kanan attorney nga kanang ninabot parcel tas duha ka parcel niya puros makeup. Kanang sa isa ka parcel kay 3,678 niya, ang isa kay 3,000 pud bali 6,000 tanan niya. Naibong gyud ko na attorney nga kanang wa jud kay gi-order gid. Ako jud kay pakita mismo ang rider sa akong account nga wa jud kay gi-order mo to nasukod sa gani ang rider attorney. Makakus pag away. So unsa man kuno gikan unsa man kuno tugikan ngano man kuno astang imong account na na-hack pod or wala ra? Attorney gibuhatan na jud ko attorney Gibuhatan po kag imong account? sa TikTok. Grabe ha no? Ato ba na-appeal sa dikang kabiktima ani na nagda sa imong kwan? Murag duda na mo attorney kay murag usara gyud ikat kuan taw. Ato sa ning appeal og pakita tong iyang kuan na lang pod maohon. Nga dili na imo. So kini imo unsa man ni dunay parcel po ni abot? Yes, attorney, dili lang kay usa duha tulo attorney, daghan kay siya gi kuan attorney gi pahato dito nga parcel sa GNT. Una attorney ang price kay 199. Ang ikaduha attorney katong T-Deber katakong gipakita ni mo miss, nag-worth siya 2,030. Nya wala man ka ba akong ginikanan attorney nga dili to ako ang ga-order. So ilang nabayran instead nga ipapalit og bugas, nabayad na noon nila sa parcel nga dili ako. Nya ikaduha attorney gay ang katong worth 7K nga kuan daw table daw to ang gi-order. Nya ikaduha attorney gay iPhone mangguro to nga 18,000. Nya ang ikaw ay kalima na sad kay dako kuno kaayo dili kuno madag usara ka taw. Nya ang ikauno katong singan ato uy. So gigamit na imong account pag order. Dili attorney gigamit ako angan. Nya ang katong number nga iyang gigamit katutong number nga nakuha niya nga iyang gipasa-pasa sa akong mga classmate mao iyang gigamit sa TikTok. Grabe ha no? So muna'y usa sa iyang pagduda kasama Attorney Rufil nga suod ra niya nga higala ang nihimo niya ni kay sa mga Attorney Rufil tungod kay nakaila sa mga maestra, nakailason sa iyang mga classmates. Ug bisan pa sad ang iyang address kasama Attorney Rufil. Unsa man gyud interest niya nga kuanan siya. Siya mo iya pagyungan magituyuan, no? Iya Unsa man atong klaruhon kasama Attorney Rufil kay basin og magtuo sad no nga unsa man ni naa kay uyab sa una or unsa man ni kay basig naa kay uyab nya gi kuan ka kana bang gi nasuko. o nasuko sa imuha or ex Oh. nimo unsa man. Na koy uyab ron miss pero wala koy ex. So sa first boyfriend nimo. First miss. Wa say nanguyab nimo nya nasuko sa imo unsa man. Wala sa. Kaya gano, namay sa iyang interest. Diyo sa iyang interest, no? Ngano man nga ikaw magikabuangan.
Basin nagro siya kalagot dako attorney or na insecure ba siya pero ambot lang dako jud kay nang pangutana attorney. O hasta ng imo sad. Lano? Naamong ko siya. Okay, sige ate padayon ha, gamay lang kay mga higalaan ha. Atong tagapagtagad ni mga higalaan niya basin og ato sigurong matawagan sang NBI ani day. Nabakay capacity in town sila no. Ang atong cybercrime unit parihara ni ilang kaso kana bitong mahak ang imong account nya mag-messenger ug unsa imong tawag sa kuan mo ni sundon sa manghak nya mga kwarta ina na daghan ning mga nani nga lain na nagda sa imong account nya ang atong cybercrime unit may tag doon equipment sila nga makakuan gyud nya doon mga expert ba kay mura man lupig man sa nini mga inani Mao nay ato ang kuan ka sa Attorney Rufil kay manghinaot ta no nga ang ato ang manggong mga hacker karon ka sa Attorney Rufil ga-upgrade. Straight to the point. Alas 9:55 na sumatuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Now, point. atong balikan may gala na itong komplainan karon. Kining iyang nahitabo ani ina Inday RB. Murag gamay kuan ha kay namay uban nga imog yung account nga giilog. Naman. Tinuod na Imong ka sa account Attorney giilog. Rufil. Pero kining iya gihimuan sa account. Nga susama sa iyahang original gyud nga account sa una ka sa Attorney Rufil. Ako makarelate gyud ko day. Kay mo lagi na ako gihimuan sa ko account para ko ipakita akong account bitaw nga kuan nga kana kay pagukod na to na pero na report na to mga kagalaan medyo ni undang man to, no? Pero daghan kadang uban ana akong account na nga di na nako maukab. Ambot nga no. Sumoto akong ipakita katunay blue check Attorney Rufil Fernandez Banyok. Mao ra ni akong account nga naay blue check mao ni siya akong gigamit. Katong uban inig anak ni mugod sa kana na ang bisag imo i-Google or imo i-Facebook gawas ko nga daghan kayo. So ako magong gilikayan anak kay sa akong kabahin basin og mangomentaryo og kana na ang kusog nga pangomentaryo wa ko'y labot ba. Ako responsible ko sa akong komentaryo but og lain anong komentaryo dahil labi na og kuan lisod kay na. Labi nag binayran ba karong komentarista. Labaw tanan kanang kwarta gyud kay basig gigamit og pangwarta. Mingon sila nga dawat kwarta sa Attorney Rufil Banyok. Nakadakong problema. Muna na akong announce kahanginan na nga ayaw mo ana kini lang usa lang i-follow ninyo ni Attorney Rufil Fernandez Banyok nga naay blue check. Mao ni akong FB account FB page. So kining iya sad lahi ni iya kay kining iya gihimuan siya pero binastos ang ginahimo. Mag-send og mga kuan, mag-post og mga binastos. So mura og ikaw maglakaw ka dito mura kay mura kag naglakaw ng lawas na lang wa na kay kining kalakiha. Tinuod na kasama Attorney Rufil. Unya, gani, sa latest nga iyang gipaybaw nato kasama Attorney Rufil, dili lang siya sa Facebook page. Ang iyahasang Gmail kasama Attorney Rufil, nahibaw sad ang kanang poster, unya, gani, ang iyang grado, ipasapasa kasama Attorney Rufil. So, naala na diha, paminaw nako. No? Oo, murag, ang monsad ang iyang duda kasama Attorney Rufil nga daw kaila ra gyud niya or naaras sa circle or palibot niya kasama Attorney Rufil. Mahimo nga di lang nimo nganlan sa para naatay kuan ron atong ipa-check pod basig makatabang ng NBI ani. Para kuan lang sa. Mahimo di nimo nganlan na sa on air para nga kuan nato kung mahimo unsaon nato ni ma-coordinate nato ni. Pero at least sa imong hunahuna ay lang sa isulti naa kay gidudahan. Na attorney. Okay. Kining imong gidudahan kini naghimo sa imong TikTok maor ba ni silang? Mao ning tawhana? Ila ko usara jud ni siya attorney. So classmate mong duha, di ba? Yes attorney. So kining naghimo-himo ngilngig sa Inday Alvino murag sa to pamayo siya aning inani. Kay sito kag pre ba nang mangawat og kurinti ba? Mangawat ka kurinti ka mao gyud ka na sa kanang kwanday. Electrician ba ka ba? Kay taka kag pangawat pre na baskom ka mangawat ka kurinti. Wiring kasi. May kakurintihan mo. So, kawatan kay kurinti. Kamao ka na. So, kini, sito-sito ni siya ani. Medyo doon na technical know-how ni siya ani. Kumaon. Kamao jud attorney. Kamao yun. Doon na may mga genius ani day. Technology. Labi pa ka ng mga pala ng mga kurso yun niya. Kuan yun. Mga IT, ka mga engineers, ka mga kuan na nga mahitungod ani. So, malagmit na kuan yun. Pero nakay nasa muna huna, di lang na ito ipasulti sa on-air. Pero naa kay gidudahan. Na attorney. Oh, kining imong gidudahan maor pod ni sa imo nga gidudahan. Okay. Okay, sige day Albi. Yes, kasama Attorney Rufil, ang himuon nato niini kasama Attorney Rufil ang nangay sad to sila recommendation gikan sa ato kung unsa man magpahimo lang ba siya og bag-ong Gmail sa iyang eskwelahan aron Istorya ka sa advisor ka na mo personal ka istorya ba pida. No?
kuyawa daig mauho no. Kini kulba ni ani inday LB ka namang hack ba no og makibaw sa Gmail, makibaw sa inana, niya aspang password. Kana imong Gmail sa eskwelahan na maka kay imong Gmail kanang sa inyong group chat sa inyong kuan, di ba? Mao naman yung uso ron kay ako naka-teach ko kuan sa una, dira sa inyo, maghimo magka group chat sa imong mga estudyante in the LB. No, nga mo na wala klase unya, ug mapuhon ang inyong kuan ha. Mao pud kay no sa imo. Yes, kasama Terfil unya sa pagkakaroon ning bag-o naa na sad tay Google Classroom nga Okay. gihimo. Oo, Okay. so diha nato i-send ang ato ang mga documents, ang mga quizzes, ang exams kasama Terfil ug ang mga PowerPoint nga gusto nimong itudlo. Diha makita na tanan sa mga estudyante kasama Terfil. Unya, muna ang nahitabo saya kasama Terfil during na ay mga quizzes ug na ay mga paansiran ang maestra kasama Terfil. Wa pa gyud siya ka-answer, nanay answer ang iyahang account. So grabe pod ka. Way lingaw sa ning tawhana ang maon. Sa may makuha nga nganong kunon siya. Kikining ako magudok, ako mo i-hack. Nasa li makuha nako kay makakwarta man sa gamit ako ngan kay doon na nakasulti na ko dai kini kuno ko ngan kuno pwede ko nang mapangwarta. Kay bawo ka Tony Rufil ka na imongan, mahalo na, makwarta na to na. Ayaw ko binuangi ha, basta kay bisod kayo, basta manduol mga politiko ba. So kining iya, sa may iyang kwanday, estudyante mo sa may iyang interest. Mao gina kasama Attorney Phil ang iyang gikahibudngan niabot na og unom ka tuig kasama Attorney Phil gikan pa siya sa senior high school hangtod na lang karon nga nag-college siya kasama Attorney Phil nga nagsigig yung sunda ng maong poster kasama Attorney Phil. Kakugihan ba sa niya magsunsunod? Duda ko ni nagi na interest siguro nimo. Anong kugihan man kayo sa magsunsunod? Sa may iyang makuha. Di man siguro sa makakwarta ni day. Tinuod na kasama Attorney Phil unya ang nakabutang manggod diha sa mga postings kasamang Attorney Phil mora ang pagdamage sa iyang pangan. Wala man po'y hinuon, wala man po'y gigamit diha nga unsa, nga maningil barog unsa, ay nana. Basta ang iya lang jud is madamage lang jud ang ngalan kasama Attorney Phil. Pinuang ano? Sus Ginoo ko. Okay, but at least ang imong mga teachers ana, at least announce ato diri karon og imong mga classmates kibaw sila. Kibaw sila nga kining maong account dili ni imo. Okay. Within sa inyong kuan kanang sa inyong group chat, mapil-apil po sa inyong group chat. Kuan attorney, wala naman sa kuy group chat. Okay, ikaw may wa na hinoy account, nanaunsa na hinoy ng kalakiha. Or maghimo lang siguro og kanang account nga imo gyud nga pabutangag blue check nga imo nga mo ni official ana. Para nga mo na to i-communicate. Di siguro guarded siguro dai ko na ay blue check. Murag na mong guro na ibayad attorney. Naahin oy bayad sa naginagmay. Mo sa na no nya sa estudyante pa masagod ni si Tio nga mag nimo pabayron nagkuan. Manya. Ang ato lang kasama Attorney Phil aron nga mahibaw lang sad ang publiko nga ang kaning iyahang Facebook account nga kanang Samantha Lee Aquino kay sa ganiha kasama Attorney Phil ato magitong gitan-aw. Pero tiging daghana og Samantha Lee Aquino, Samantha, Samantha o inana kasama Attorney Phil. So kana no tungod aning meta kasama Attorney Phil kanang dunay capability ang mga tao nga mohimo og kaugalingon nga accounts nila. So ang sa ato sad sa publiko kasama Attorney Phil ato as ang responsibility nga mosusi sad sa kani nga mga accounts kung verified ba ni siya sama sa imong account. Ato tawgon si kon siguro direktor sa NBI. Yes, kasama Monsanto? Attorney Phil. Ato tawgon si Director Monsanto. Ato tawagon ko na to day. Kay og makaya ba ni sa NBI nani? Kay bida-bita tinulay ako ang sa tanaw na ko dahil kinanang NBI no kining cybercrime unit of PNP mo hire sa dugang mga expert kay tanaw na ko sa ato mga gipang refer dito medyo dunay kakulian ha nya mo lagi ni mong ingon IDLB nga kining mga inaning manghimo ay inani nag-upgrade po sila duda ko ubing ka og kanang equipment mas maayo tala sa equipment ang ilang knowledge sa kanay duda ko nagsige seminar Basin na ni workshop sila in the LB. Ano sito man na kayo? Lagi ko lang ito katawa mga kagalaan ha. Pero mo ni ang kuan karon. Karon mga panahon na nga ni ani grabe ni ang atong social media platforms. Angay ta magbantay gyud di ta mo tuo dayon og dunay mo communicate nga kuan. Og mailhan po kay imong personality sad mailhan masad. Example, ikaw in the LB mo na imong personality. Unya mo kalit nang ka og post nga moingon nga kuan binastos. Kasabot sa ka nga, di naman siguro ni kuan. Kasabot sa ka ba? Pareha na kung, bisa ka nang mahak ang Facebook or ka na mga messenger, usay, madaman ka kay,
Kay bawo ka nga, di man gini mga yung kwarta na ko. Anong ngayo man yung kwarta? Kay bawo ka, nahak siguro ni ay. Makaanak ka ba kaning, kuan ba? Or imo sa inon nga, amay maayo mag-video call ta, para klaro. Oh. Sige, atong gitawgan no si Attorney Monsanto usa sa NBI and NLB. Yes, kasama Terfil. Hinungdan nga, kung ma-relate ni nato siya kasama Terfil sa previous nato nga mga adlaw, na i-complainan ta nga scam. Kato, physical to siya kasama Terfil, no? Diha, gyud sa ato bangan. Nailaing mga scam sad kasama Terfil, kini paagi sad ni siya kasama Terfil nga mas scam sad tungod kay pinaagi adtong mga shopping apps nga gipadalhan na noon sila. Pinaagi sa social media kasama Terfil. So hinungdan nga ang atong publiko mas maayo sad nga magbinantayon ilabi na karon sa present nga social media platforms kasama Terfil. Mao yun. So katong imong kuan nag-order sa Shopee to or sa Lazada? Sa kuan attorney sa TikTok. Sa TikTok? Ang nakabati lang jud sa TikTok attorney no gay ug nakay gamiton nga number di man sila mga yug OTP gawa sa Shopee kay i-verify jud ang imuhang number ba ug kanay mong number kay imuha jud na kay mga jud sila OTP di para sa TikTok nga ug magamit ka nang nambira dili ra sa mga yug OTP dili secure ang TikTok ug mag-order. So deliver dito sa inyo gipabalik na lang nimo. Gipabalik na ko attorney asam kog kwarta ikabayad in town. Sige, ato sa tagapagtagad ha kay kini concerns publiko ni atong tagapagtagad mga kaigalaan sa Attorney Jose Ermi Monsanto mga higala atong mahinabi karong buntaga labot ani mga sukitig paminaw kay aron nga mahibaw-an nato unsay mga pamaagi ani unsay maayong ma-advise pud ani nila, no? Lahat ng tanong, straight to the point. Okay, das tong linya karon mga higala atong NBI 7 Regional Director sa Attorney Jose Ermi Monsanto atong tagapagtagad. Attorney Monsanto, good morning. Live taron sa DYHP, RMN Cebu ug IFM. Good morning, sir. Ayong buntag, Panyero Ropel, o may buntag sa imong mga tigpaminaw. May buntag Panyero, kauban ako ron sa Inday RV Veloso unya gitawgan gyud ka na magtuyo kay ni ana putela ing complainant ba nga ma-concern ang publiko ani. Kini bitong kuan Panyero na ay naghimo og account iyangan pero naay lain nga naghimo unya nagpost og mga binastos, nagpost og bisag unsa na lang inana, makaya ba nato ni nga masakpan sa atong capacity sa NBI atong mga expert nato dinha or atong mga equipment nato? Panyero, sulayan na nato og tanaw kay doon naman may pamaagi ana nga how to do it. Personally ako'y idea but our experts here kanang atong apelyud og kanang technology training ana. Oo. Naipamahagi ana. Murang ilan ang tanawon sa likod ba back of the account like that. Inana ang akong simple explanation but there are ways how to do it. Ang buhaton na ng ana sa nila, arila na sila di sa opisina, then atong pa-file ng complaint niya para mahibawan na to ang history bitaw. History silang account, ug history anang account nga gi-open. Oo, bitaw no Panyero. Kay makarelate pa ko Panyero sa una ko gihimuan sa ko og account inana nya ang akong kuyawan manggod kay maghimok account profile banyo gyud unya mangomentaryo mo post og mga komentaryo against politiko. So kuyaw ana ako responsible ko sa akong komentaryo but kanang lahi mo nang komentaryo nimo ba nya masuko niya tong politiko ako mao kasukan. Nga dili to ako. Lahi na nagpost-post. Mo lagi Panyero pariyon lang nato din sa opisina niya. Kay doon na mag-ways, for example, kontakta o Facebook company, din nato silang tawagon. Doon naman tayo pwede makatawag. Not anybody could just contact Facebook manggod. Doon na may somebody lang yun authorized to do it. Para ma-monitor ang kaning inana bitaw, ipastop na to ang mga klaseng mga inana. Oo. Sige Panyero, ako lang siguro ning i-refill na sa imong opisina mo lang panhaon para nga maka-fill up sila og complaint form. O sige Panyero, ato lang pari lang sa diri din ato lang na silang sulayan o assist o tabang unsay ato sa opisina. Unsay ato lang tubangan. Oh. Unsay imong advice sa publiko nga naminaw nato karon, Panyero Ermi? Kuan lang once nga ang inyong account gali burag you believe it is hacked. Ina lang paghimo lang og public information through your Facebook or through Messenger nga that particular account gihack nga at the same time dili na naimuha niya stop answering any questions whatsoever or anang klase nga account. Oo. And then if possible i-close na ang account na may way how to close it Panyero. Na sa Facebook bitaw i-close lang na nimo. That's the way only mo na basic lang atong buhaton then if ever duol ka sa police kaya man sa cybercrime unit or doon ka sa mong opisina,
para ma-assist you ka how to do it nga basin man lang atong masakpan ng mga klaseng mga tao nga magbinuang. Sige, Panyero, no? O, ikaw, Nervin, na pa? Okay. Okay, so anak na sa siguro, Panyero, amo na sa refer na sa inyong opisina para nga at least maalibyuhan ang tao ni kay kalisura niya na pa mga binastos, no? Nga ipang send dito medyo ngilad gyud kayo niya mag-post o bisag unsa na lang. Nya dili di ikaw may tinuod nga nag-post lahi na nagdani mo sa imong pangan. Mo na nga murag foul kayo, Panyero, mo na mas maayo og ma-solve na to ni nga mga problema ato lang paningkamutan. Attorney Monsanto, sir. So yes, once again na Paniro, ato gyud tanan ang history kay we do not know ba unsay was the history sa nang account. So sa history niya anang gamit ni ana, pasin man lang based on that atong investigasyon sa atong mga ente ato nang masulbad. Okay. Sige, amo lang panaon sa NBI kisa may naka-duty kisa may ilang pangitaon dito, Panyero. Papangit di amang ko karon diri sa opisina Mayo. Pinagaron ang amigent na hindi ka officer of day. Sige. So amo lang yarin sa Panyero. Pariya lang Paniro. Diara man ko diri. Okay. Sige, Panyero, salamat kayo sa paghatag panahon na mo sa DYHP o sa IFM. Mayong buntag. Okay. So salamat mo to si Attorney Elmi Monsanto mga higala sa NBI ato na hinabi karubutaga NDRB. Yes, kasama Attorney Rufil ato nahimuon kasama Attorney Rufil ang paghatod pod ngadto nila o pag-assist sad ngadto sa ilaha kasama Attorney Rufil aron nga mahatagan sad og pagtagad ang ilahang reklamo kasama Attorney Rufil. Mo toy pahibaw ni Attorney Monsanto nga kung naaman susama sa ilahang kaso kasama Attorney Rufil, either mo post ka diha sa imong kaugalingon gid nga Facebook page nga kaning nga account dili na ni siya ang nagda. O baka kasama Attorney Rufil mo dangop dito sa NBI aron nga mahatagan og dugang pagsusi kasama Attorney Rufil. Ang usasad nato nga pahinumdum sa publiko nga dili magkumpiyansa sa tanan nga mga accounts nga makita nato diha kasama Attorney Rufil kay posible na nga gamiton lang sad ang laing tao nga posibleng friend nimo or suod nimo. Kung mahimo dili ta mo accept og di ta kaila kasama Attorney Rufil. Aron nga dili sad mabugal-bugalan og dili sad mayamaan ang ato ang kaugalingong pangan kasama Attorney Rufil. Mao gyud. So mo na ang sa inyo nga concern. Sige, ato lang adto sa NBI ha. Karon iwi na mas hindi RB ato lang para makontak sa tulugan unya sa off air ha. O sige. Okay, nya aron mag-istorya lang tulugan unya ni kahuman sa programa pod. Okay? Sige day, okay na to day. Yes, kasama Attorney Rufil kauban nato si Samantha Lee Aquino og si Leones Dayan Misak. Ako kauban ninyo si RV Veloso sa Complaints and Action Center Tatak RMN. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Boy Nationwide!